Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao ka ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Luzon, Visayas, Mindanao sa kamayong adlaw kaninyong tanan ug welcome na usab nining atong tulumanon karon sa maayong nga panglawas. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. And adiya na po kining atong programa nga diin maghahatag kaninyo dugang impormasyon kaalam mo kahibalo. Pinagi sa ato ang mga pagtabang kaninyo sa ato ang mga produktong herbal nga tinuod gayon nga dunay mga pagtabang sa maayong kahimsog. Ang mga produktong ginama sa SED Marketing sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan with Garlic, apil usab kining atong SED Kogon Herbal Capsule. Tulo ka mga klase sa mga kapsula nga angyanin yung mga pagkapilian aron atong lawas malikay sa mga balatian. Ang haplas igsuon dili pud kalimtan ha. Ang ato ang SED Liniment Oil, apil panini kaning atong kape nga may lagroso kayo ang SED Panyawan Coffee Mix. Bisan pag ang mga diabetic patients ani or kaning mga kaigsunan natong gibawalan nga magkape. Mamahimo na kang magkape sa ato ang kape gumikan kay kining kape ha. No aduna kani siya panyawan, mangosteen, purple corn ug usab cinnamon. Napamatud-an nga mga sangkap igsuon nga makatabang sa pagpakubos sa sugar level ug usab makapahimsog pa sa atong kalawasan. Bueno mga igalag igsuon sama sa naandan ani na pud kining atong mga baghatag kaninyong impormasyon kaalam mo kahibalo aron sa ato ang pang-adlaw-adlaw aduna kita hinagiman batok sa mga balatian. Kabalo ba kay igalag igsuon nga daghan kaayo ang mga pagkaon nga mamahimong makahatag kanato og cancer cell. No kani mga ginatawag nato nga mga pagkaon nga maka-cause og cancer. Una niini kaning mga processed meats no sama sa hotdog, tocino, longganisa, bacon. Delikado kani gumikan kay na aduna kini siya ginatawag nga nitrates no or nitrates. Ang mao nga mga chemical mo na siya ginatawag nga aduna kini siya nitrosamines nga diin usa kani kamatang sa chemical nga adunay kalambigitan sa ginatawag nga colon ug stomach cancer. Kani pud mga red meats no kani mga pula nga mga karne sama sa baka, baboy, tupa ug uban pa. Delikado kani gumikan kay aduna kani ginatawag nga heme iron ug usab saturated fats nga posibleng maghatag kanato og oxidative stress ug usab inflammation nga mamahimong muhantong kani sa ginatawag natong colon cancer ug usab prostate cancer. Kining mga piniritong mga pagkaon igsuon or kaning mga nasunog no or mga kanang kuan bitaw kanang agi bitaw sa atong pagsugba no timani kanunay igsuon kanang itom nga part ana niya sa sinugba nato delikado kay na gumikan kay makabuo ka na siya ginatawag nga HCAs o baka PAH no mga chemical kini nga mudaot sa ato ang DNA sa atong mga selula nga konektado ka na sa ginatawag nga liver o digestive cancer. Kani po mga instant noodles ug mga processed foods delikado kini gumikan kay taas kini og preservatives, sodium ug usab additives nga maghatag og mga chronic inflammation kanato usa ka dakong risgo nga makahatag og cancer. Ilabi na pod kaning mga sugary foods no mga pagkaon ug ilimnon nga mga tamison delikado kani gumikan kay posible nga gumikan sa taas nga asukar makahatag kining problema sa atong insulin ug mamahimo ninong kaning murag fuel para adunay abnormal growth sa ato ang mga selula. Mo nang kinahanglan igsuon nga aduna kitay pagtabang ug pag-amping sa atong kalawasan. Atog yung pilion ang mga pagkaon nga dapat atong kanon ug dili kita magakumpiyansa. Gumikan kay ang pagkumpiyansa sa pagkaon ni galag igsuon delikado kaayo no gumikan kay posible ang pagkaon ra pod ang hinungdan nganong aduna kitay ginatawag nga cancer. Mo nang importante pud kayo nga pilian pud nato no ang dapat natong mga kanon dili kay pasagad nang kita. Dili man ginamalikayan mga higalag igsuon ang mga klase-klaseng mga pagkaon ug usab kini nga atong mga ginainom pero mo na ginaingon nga dapat nga atong ilimit no ato lang limitahan nga dili ta matandog niini. Di man kanunay mga higalag igsuon nga adunay pagtabang ang produktong herbal sa SED Marketing alang kanato ang mga produktong 100% gayud nga adunay mga resulta nga ikatanya nga kaayuhan. Ang mga produktong napamatudan igsuon ang SED Panyawan Plus 100% kani siya makatabang gumikan kay angkon ini ang paghatag og alibyo ilabi na gayud sa mga selula nato sa kalawasan pagtabang niini nga mamahimong himsog ug makalikay nga kini mamahimong abnormal nga hinungdan nganong kita adunay cancer. Timani kanunay SED Panyawan Plus aduna kani mangosteen, aduna kani siya panyawan ug usab aduna kani siya luyang dilaw.
napamatud ang sangkap igsuon nga makigbatok nga kita makaangkon sa ginatawag nga cancer. Munang kung ikaw igsuon gusto nimong matabangan, pag SED Panyawan Plus Mangosteen ginama sa SED Marketing. Inyong nabati ang atong kasikas sa panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama o tigapon sa mga nagunang mga SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap, ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.